mga lalaki nga giingong leader sa gang nadakpan human mipahigayon og hazing sa mga menor de edad sa sitio Bagong Silang, Barangay Mactan, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Na-rescue sa mga otoridad ang 12 ka mga menor de edad nga gikustodiya karon sa home care facility. Ani ang report. Walay kabutangan ang pagbasol nining tulo ka mga suspek sulod sa detention cell sa Lapu-Lapu City Police Office. Si Giovanni Nisita, 21 anyos, sugtanong mihimakak nga apil siya sa grupo ug labaw nga wa siya labot sa hazing. Ang iyang mga kainom silang Charlie Digamo, 19 anyos ug Jomari Sulit ang gitumbok niya nga apil sa gang nga Young Bloods Gangsters. Si Charlie miangkon nga sakop sa YBG ug apil sa nagpadol sa mga new recruits. Si Jomari ang gitumbok nga leader ng hunaw tungod kay wa kuno siya kasayuran kay bag-o lang siya sa grupo. Sa may mong participation sa hazing? Wa mo ko'y labot, wa mo ko'y apil nila. Di mo ako ko'y ganggang. Kabalo ba ka nga ginadili na ron ang hazing? Mo lagi sir, mo na dako sayop na ko sir. Pila na kakatuig aning imong gang? Usa po ni kabuan sir eh. Pila? Usa kabuan. Sa may trabaho nimo? Eskwela sir. Ikaw daw founder nito? Ano lang, nasakop lang pa ako. Ha? Na ano lang ako naging founder. May ano yan, may tumayo ng founder yan. Ako lang maging founder. So ikaw talaga ang founder? Oo. Sa usa ka bakanting balay, kuno gihimo ang initiation gamit kining paddle nga kahoy nga doon na pay tatak sa grupo. Ang mga biktima sagad mga tinun-an nga nagedad og 8 hangtod sa 15 anyos. Unang nakadawat og taho ang mga sakop sa Station 2 sa Lapu-Lapu City Police Office sa kalihukan sa mga gangsters. Ni silang mga gang ni sila sa Lapu-Lapu sir niya kung kuan mao ni sila ang kung na sila yung mga kuan nga pikas grupo ilahang pariglahan ana. Ang ginikanan sa usa sa mga dinakpan igo na lang mipahungaw sa kahingawa sa anak nga masinupakon. Apan bisan pa niini na masingyahapon sila nga makagawas ang anak. Kapila na jud ko naghimangnoan nagahi jud siya o. Sumunan ni ron. Malaging taon ni nako sir. Ya, napa ko gimintin tambal. Oo, sa katuig kay heart attack mo ko atong February na admit ko. Nanawag ang kuan maaway lago ang home care nga nako na yung mga ginikan nga ngadto kay i-claim unta ang mga victim. So kana mo silang gi-feedbackan nga dili lang sa i-release. Kay basig i-file na mo ba wala na may ma-present kanto nga victim. Mahay sir eh. Sa may imong i-istorya sa imong mama? Mara na sir, pasayloa lang ko. Sa akong nabuhat na sayop. Mahay ko, sir. Sisi ako sa grupo-grupo na ganyan.